Unsaon nato pag-ilatali sa matuod batok sa bakak nga gugma? Ang matuod nga gugma makita nato diha sa 1 Corinthians 13:13-8. Ang tinuod nga gugma tala nang basahon din manghinatagon, malumo, mapainobsanon, mapinasayloon, og molahutay. Kining matuod nga gugma nagpakita sa pinakamaayo alang sa uban ug nagpakita og kaluoy og pag-atiman bisan sa panahon sa kalisod. Ang tinuod nga gugma nagkinahanglan og tinuod nga mga buhat nga nagpakita sa gugma o kamatuoran sa Dios. Ang dili matuod nga gugma mahimong espirituhanan sa panagway apan walay tinuod nga pag-alagad sa mga prinsipyo sa Dios o gugma ngadto sa uban. Belief alone is not enough. Kay bisan si Satanas nagatuo sa Dios. No dili igo nga pagtuo lamang, kinahanglan makita kini sa ato ang mga buhat. Kaya ang tinuod nga gugma kinahanglan masalamin sa atong mga buhat ug kinaiya, dili lamang sa pulong.